sa kuang kagawad ng buti guys. Na-attract ko sa view sa among barangay hall ba kaysa ibabaw ni ini adunay sa mangga guys. Lami kuhaon guys, mukat-kat sa atop na skilid pero nahamag tagiyas kumod. Miram din mangga guys, at dili ato sa kilid po sa barangay hall guys. Adunay dako nga dump truck nga nag-ali. Murag natubunan ang view sa amo ang barangay hall. Tanaw guys. Nya agamo sa kapilya dool sa barangay hall. Kapilya Santa Cruz. Oh guys, naikuros. Karong bag-o guys na kuan na siya na nabutangan na namo og sa amin nga bintana gatampo maani guys para in town dili masudlan og abog o sagbot ang among kapilya. So guys, ubay-ubay sa pag nagtampo ani guys, halos entero mga 13 cluster ang ambag-ambag ani guys para pumanjod ang maong window aron sa ingon pag celebrate sa pista guys, makita sa mga balik sa tong lugar nga ang among kapilya nindot na kaitan-awon. O kini pinaagi sa amo ang kakugi sa among chapel chairman nga si Kagawad Lisa Ranis og sa mga opisyalis sa maong chapel guys. Padung na ko nis dagat guys, miuli na ko. O ato sa makita ang mga view po daring kilid sa kapilya padung sa baybay. Ato po makita guys ang pathway padung sa Pagatpatan. Ang kanhi akong pinunayanan guys nga ang tanang mga lumulupyo dito sa Pagatpatan nga tunas in town gumikan sa Bagyong Odette. So makita na to ang ilahang pathway guys. Giatiman in town sa atong barangay captain tungod sa iyang kaluoy sa mga tao nga malapukan in town kung labi na sa panahon uwan. Iya yung gingamag pathway ang maong lugar Pagatpatan padunis dagat guys. Muna view ning dapita.
Gibutangan ng steel guys, parang ang mga motor o mga hubog di mga hug sa kanal. Nalaw ni mga law maning kanala guys. Aron timbungan na og tambis guys. Makita na to oh. Kilig gapon sa kapilya. Timbungan na og tambis, makakaon na pud ta og tambis niini. Sa kapilya guys, makita po nato ang iyang bagtinganan. Kung lang lingganay, karaan na kaay ni guys. Pila nakatuig ka ni. Karaan na kaayo si Dia. Nabilin-bilin na ni guys. Mga how many years na ni? Hello guys. Suri-suri pahangin guys. Pahangin ta. Pauli na ko ani guys. Padong na ko sa amoa. Baybayon ko agi kay arang inita, nagpahangin ko. O makita na to guys ang view ngadto sa Suba. Makita ang merkado oh. Among bike daplin sa Suba, makita na to ang tower niini. Og ang maanindot nga view. Badyang na guys, ganas tumoy. Mo po na view sa Pagatpatan. Kani guys, Pagatpatan ni asinan Pagatpatan. Kan Maniko. Bye-bye. Bye-bye na guys.